ko wala ka vlog. Kay busy sa life. Then talagsar ako mag YouTube. So mulaag mi karon with my sisi. Madumi sa akong cousin. Pagdali. Tara nasa luyo. So, kumusta na ang mga life? Hinay lagi. Naabot na mi sa Haman dapit. Naabot na mi sa akong cousin manguha mi og kamuting kahoy. Hoy, dari ra daw, daday. Hali uy. Mga limig kamuting kahoy, guys. Kay magbinubod mi. May binubod mi. Kaan na. Hoy, this is my cousin, beautiful Daray and Ate Alma. Hala, pira buyag tabi ako. Ali na mo kay mo. So mga to na may sa buntod, guys. Hala, ngano na ni flash? Day, mga asa ta. Panguha mi kamuting kahoy kay magbinubod mi karon. Wa mo niya mansion at the back of her mansion. Uy, ginoo ko lalong kaayo. Taas man kay ng buntuda. Ay sus. Uy, ginoo ko tabang. Uy, ginoo ko. Tara. Uy, ari ta ba? Ito sa baba. Adventure ta. Bira, biyag tabi. Adventure. Baba kay ka. Uy, ito ara siya layok ayo. Buntod. Tabang. Uy, ginoo ko. Agoy, ginoo. Kat jud. Kat jud. Hala, darang kamuting kahoy, nagdagan na. Yay! Uy, tuwa sila sa taas. Hala. Uy, asa na mo? Uy, di na ako kakatkat diha. Uy, dako kayo ang kamuti. Wow, tayo sa videohan ta mo. Wait sa. Uy, hay, gala ka na. Wala, tuwa, dako kayo ang kamuti na taga. Kamuting kahoy. Agay, Uli ako ang tanom. agay, ginoo ko tabang. Uy, Putuhon uy, slide man ko. Paano lang ito siya dahil binubod lagi. Hala, di daw pwede na lungagon, hoy. Hoy, binubod raman gud na. Ha? Binubod. Kahoy. Dako kayo. Taysa, picturean tika. Hoy, magdali na mo diha. Asa na mo? Nguha mi pa mi kamuting kahoy, guys. Diri mi sa kuan. Dara, napo siya hagdan diri. Dara, kamuting kahoy, dako. Kani. Dari ta, asa ka dari ta. Asa gunmugikan? Asa gunmugikan? Dita, dari. Ha? Lagi. Lagi. Pagkuha. Taysa. Saka diri. Okay. Manay saling amin ang punuan. Wow, dako kay ng kamuting kahoy ah. Kada. Sure dia. I-video din ako. Wa. O, sama na! Tanong ng Inday. Hani day kay duguwang. Dai pananom karon sa inyo na may mga ayo. Dili ito bangilid, bali ko ning bangilid bani oy. Oh. Dagko po kayo. Okay. Ikaw po mo makay api. Hoy, asa man mo? Paghilo mo. Hoy. Saming. Kubi. Biya ko bi. Be! Kala, dagko kayo ta. Agoy. Sige dato ta. Nagabilat-bilat. Malaygid ko dito lang ho. Hoy, malahos ka ha. Uy, nairabang nawam mo. Kanan ang mga matusok. Alambre. Agay! Ay, hinay lang, hinay. Makakaon ka pero hala dakuan na ta. Ikaw na punta hawid na ta. Oh. Agoy, Ginoo. Abang, ambi nang natin. Abang. Say, ginoo. Okay. Bilat-bilat ko. Agoy. Agoy, Ginoo. Ang punuan. Imunaog na ta. Hoy, gamay naman na dagay. Hoy. Hoy, guys, ayun kay daghan na. Pina na, guys. Ay! Wow! Agay. Kang po. Dito na. Ano yung mong kuha nga kamuting kahoy? Wala na hota. Dako kayo. Si Manay Saling. Guwapa. Mo yun. Sakto yun. Ano sweeto sa tanan nga? Sweeto ulit sa tanan nga. Ay, kuan. Nga, di ba na ako ganito ato?
ito lagi gumamutan. Hugasan na namo among kamuting kahoy. Ready for og daon saging para binubod. Gina. Wow! Tara isa magbanggod na. Duha na hoy. Daghan na kay na. Wow! Na? Na? Sige jud. Na? Daigo ka? Payuhag banggod hoy. Nang libak na pun mong mga buhanga mo. Pag-iisa mo, may labot. Ayuhag banggod ba pagdali? Guys, ko trabaho ta kabating kahoy. Pagdali ha. Guys, ko trabaho ta kabating kahoy kung magbangot. Samba. Lugaya ka inyo makabanggod oy. Ana ari dayo. Murag tiwa man kay diri di banggod eh. Ara. Daog na me. Yeah, kay magbinubot. Yay! Nami og dahon. Kuani dito. Kumusta man ang imong pagkagod diha? Ni gibikugan na. Kuani na yung tubig, tulog aura. Oh, nililalim, magkagod. Kaning mga akong silingan nga nagpahulam og kaguran. Di magpahulam og kaguran. Kunti yan. Ay, dai laki na siya ba dai. Nagpuga na mi sa among kamuting kahoy. dai no kay mo ka. Ayuhan yung puga, uy! Ano dili ninyo? Yara. Na. Inani ning magkuha gamuting kahoy nga binubod di gyud lalim. Dili lalim to lami ikaon. Lami. Laya ra. Sa sada ni day. Kay sa kadapton. After ani, unsaon day ni? Nilagyan ng lubi. Agtamay ba diay. Nilagyan ng lubi at kalamay. Yara magpalit pag may na. Lalala. Cheese, Milk, sugar. sugar, and coconut. Ready to balot na na. Yes. Pwede na dire? Oh. Anong final? Oo, pwede na. Yeah, ready na. Hapit na mi mauman. So, mani dili kayo dali. Hoy, magbutos na mi guys. Sa mong binubod. Unsa ka ko yung binubod? Kunwari ikaw yung sigmandar mo dai. Anong naman ay cookies, oy? Parang cookies, oy? Oo. Ay, liwan na nyo putos, bay? Jealousy. Hoy, darang ka mo dito, oy. Pareso, pagsin, here at Daday President. Punta ka na mo, kids. Tama, prito para bago itlog. Kaya kayo lang mo, guys. Ikaw, punta rin mo. Hapit na jud mi. Amo na lang itak ang hapit na mi mahuman. Amo na lang itak ang amo ang bodbod. So nanas kaldero guys. Maghulat na lang tag. Pila ka minutes ka ha, Manay? Mga 30? Ito na maluto. Taban na maluto. Taman ra maluto. Pilita mo kuan kay basta kanya mo aga kuan. Okay. So gikan pa mig alauna, alas 12. Then karon mga 4:30 na. Nililalim magbinubod. Tabang. Luto na mong. Say, binubod sa kamuting kahoy. Kasaba roll. Ha? Kasaba suman. Kasaba isa suman. Kasaba ay sabay tawag. Wala na ako hilaw no, hilaw pa. Bubas ay bilang kuan. Daluag ayo mo kuan si Manay. Okay, kain na mi. Manay saling manggod. Guys! Pangaon na mo! Taman daw? Moni? Moni, luto na siya. Ala, cheesy? Wait sa. Dantaw, dire. Yay! Hoy!
Kumain na kami. Ang sarap, be. Grabe. Huh? Ang sarap. Ang sarap kaya. What can you say about the food? Yummy. What can you say about the food? Very sweet. Very sweet. Lami kayo. So guys, happy eating nami. Thank you for watching. And thank you for the host today. Thank you for the host today. See you at the next vlog. Thank you. Say like and subscribe. Bye. Bye. Lami kayo. Lami kayo. Yeah. Ang gamuting kahoy. Wow!